Pastor, good evening. May hapon, Pastor. May hapon usab, Sister Yvonne. Ang akong pangutana, Pastor, kanus magsugod ang pito ka hampak, 7 plagues, Pastor. Okay. Kanusa magsugod ang pito ka hampak. Kanang imong giingon nga pito ka hampak na record sa Pinadayag Kapitulo 16. Kung atong tan-ahon ang Pinadayag 16 igsuon, wala tay nakita dinhi kung unsang pitsaha, unsang bulana, unsang tuiga kay ang Biblia magud igsuon, dili ni sila hilig mohatag og mga pitsa. Kay mismo ganis pagbalik ni Ginoong Hesus, wala man tay nakita dinhi nga gitawag nato og mga pitsa. Okay? Pero atong makita ang igsuon nga kini siya ihulog sa Ginoo before siya mabalik. Kay kung imo tagsa-tagsaon dinhi ang gitawag og pito ka hampak, for example, una nga hampak nga sa bersikulo 2, no? Pagbubol sa una nga hampak igsuon, miyabo ang manalanda sa iya nga panaksan ug unya adunay mangilad ug mangutngot nga kabahong mo nang unang nga hampak. Ang ikaduha nga hampak mo na record sa bersikulo 3. Nga diin matug pa dinhi nga ang dagat mahimo siya nga dugo ug ang tanang matang nga mga buhi nga butang nga naa sulod sa dagat mga matay. Unya kung imo sang tan-aw dinhi ang ikatulo nga manalunda miyabo sa iya nga panaksan ug giyabo niya dito sa katubigan sa mga tuburan unya nahimong dugo unya ang tanan nga buhi nga mananap nga naa na ilalom sa tubig nangamatay. Sumuning gitawag natong ikatulo ug ang ikaupat igsuon mo na ang gitawag nato nga adunay gitawag nato og sa bersikulo 8. Okay? Ingon siya ni, og ang ikaupat nga manulunda miyabos sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw, og ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa katawan. Imagino nimo igsuon, wala nay pagkaon, kay ang tanan nga butang sa kadagatan nga matay kay ang tubig na himong dugo, no? Unya ang gitawag usab nato mga spring na himong dugo, suba na himong dugo, plus gitawag nato nga init pagyud kaayo. Imagine nimo na kay kabahong uhaw pagyud kaayo unya ang pagkaon wala na, no? Imo makita nimo dinhi. So usa ka dako kaayo nga gitawag nato og hampak. Nguba nagaingon nga dili ni siya literal, pero namang gud tay example igsoon sa panahon ni Moses, no? Dili biya to ingon nga symbolic tong nahitabo sa panahon ni Moses igsuon nga adunay 10 plagues nga gihatag igsuon ug kabalo taon sa to nga mga plague di na lang nato siya detalyahon. Unya ang gibutan ni sa ikalima nga manulunda igsuon nga ang adlaw mungit-ngit ug didto dapit sa diin ang mapintas nga mananap magkagot ang ilang ngipon, ilang balikason ang Ginoo tungod sa kahimtang nga nahitabo kanila na sa gitawag natong bersikulo 10. Unya kung imo sa tan-awon dinis bersikulo 2 mo ni ikaunom nga hampak nga ang tubig sa Euphrates muhubas unya ato makita dinhi nga munay dagan sa gitawag nato og Battle of Armageddon, no? Nga diin naatanan diha nga mga dautan. Og sa ikapito igsoon mo nay pagbalik ni Ginoong Hesus. Although bisag wala siya pitsa igsoon, pero makaingon kita just before the coming of Jesus Christ, kining pito ka mga hampak mahitabo gid ni. Kung mahibaw-an nimo kanusa ang pagbalik ni Ginoong Hesus, mahibaw-an nimo kanusa ang pito ka hampak. Pero kabalo biata nga sumula sa Mateo 24 bersikulo 36, walay usa na hibalo sa pagbalik ni Jesus Christ. Kung walay usa na hibalo sa pagbalik ni Jesus Christ ug ang ikapito nga hampak mao ni ang pagbalik ni Jesus Christ igsuon. So wala sad ta kabalo kung kanusa magsugod ang pito ka hampak. Pero naay guidelines nga gihatag sa Ginoo dinhi aron atong mahibaw-an nga nagkakaduol na gyud ang pagbalik ni Ginoong Hesus ug nagkaduol na sab kanang gisgutan nga pito ka hampak nga nahisgutan sa Pinadayag Kapitulo 16. Okay, balik kanimo Igsoon kung nakay follow up. Wala na, Pastor. Thank you. Okay, daghang salamat usab. Salamat. Sister Yvonne Pasagi, no?